Ozamiz Sirimisamis Occidental, maayong adlaw. Ako si Dazzle Humuatikson. This is Ozamiz Today. Sa tuang mga headlines. Mga minor de edad nga mosupak sa Gipatuman nga health protocol sa Ozamiz, Sikopon. Second batch sa COVID-19 vaccination alang sa mga senior citizens gisugdan na sa Ozamiz City. Caution tips gipahimutang sa panimalay sa mga close contacts sa mga nagpositibo sa COVID-19 nga gipailalom sa quarantine. Mayor ANDO adunay hagit sa mga dili MOTUO sa COVID. DEPED case-to-case basis ang pagtutok kalabot sa mga plano sa pagpatuman sa face-to-face learning. Kaimportante sa edukasyon alang sa kabataang Pilipino, GIPASABOT. Taliwala sa nagkadaghan nga mga kaso sa COVID-19 sa mga empleyado sa LGU, City Council mipahigayon sa virtual session. COVID-19 variant sa India nakasulod na sa Pilipinas. Ug karon, ang detalye sa Ozamiz Today. Mga minor de edad nga mosupak sa Gipatuman nga health protocol sa Ozamiz City, Sikopon. Aniya ang report. Kini ang direktiba ni Ozamiz City Mayor Sancho Fernando Ando Waminal ngadto kang Ozamiz City Police Station Officer in Charge, Police Major Peter Ryan Revillas. Base sa memorandum ay number 21 SFFO 101, nakaabot sa atensyon ni Mayor Ando ang mga reports kalabot sa mga minor de edad 15 anyos pa ubos nga nakita sa pampublikong mga lugar sa Dakbayan nga naglapas sa Section 5.3 sa Omnibus Guidelines on Community Quarantine with Amendments pinitsahan Abril 15, 2021. Sa mga areas nga gipailalom sa Modified General Community Quarantine kun MGCQ sa pagsunod sa musunod nga mga protocols. Si bisan 15, edad 15 anyos pa ubos ug katong manag-edad 65 anyos pataas, may mga immunodeficiency, comorbidity ug uban pang health risk ug mga mabdos ang gimanduan sa pagpundos sa ilang mga balay sa tanang panahon. Tungod niini, gimanduan gilayon ni Mayor Ando ang lokal nga kapulisan sa Ozamiz City ubos sa pagdumala ni Police Major Revillas sa pagsikop sa mga minor de edad nga makasupak niini nga restriction ug sa pag-turnover kanila ngadto sa Department of Social Welfare and Development kun DSWT alang sa proper disposition. Second batch sa COVID-19 vaccination alang sa mga senior citizens gisugdan na sa Ozamiz City. Atong dawatan ng report ni Bernal Texon. Adlaw Miyerkules, Mayo 12, gisugdan gilayon sa pagbakuna sa mga doctors, nurses and other medical professional vaccinators gikan sa City Health Office ug SM Lao Hospital ug uban pa mga volunteer doctors gikan sa private and public agencies. Pinanguluhan ni City Health Officer Dr. Holitago dito mismo sa Aguada Cabercourt ang pag-inject sa miabot nga ikaduhang batch sa mga bakuna para sa mga senior citizens gikan sa 5 ka mga barangays sa Ozamiz City. Sumala sa City Health Office, mukabat sa 80 ka mga vial sa multi-dose AstraZeneca vaccines nga gipadala sa Department of Health Region 10 ang miabot kaganinang buntag lamang. Makabenepisyo na ini nga mga bakuna ang 800 ka mga senior citizens sa Barangay Aguada, 50th District, Lamaan, Carmen Annex o Barangay Maningkol, Ozamiz City. Lakip sa malipayon nga nakadawat sa unang dose sa bakuna nga maghatag kanilag active immunity o protection batok sa gikadlukan nga COVID-19 virus disease. Sila si Mr. Brian Michael Good, 65 years old, residente sa Barangay Aguada, Ozamiz City. Nabakunahan usab si Miss Grace Ongko, ang Department Head sa General Services Office kung GSO, ug si Mr. Samuel Kalahat, residente sa Purok 2, Lamaan, Ozamiz City.
Gipahayag ni Mr. Brian Good nga wala siya magtuo nga moabot gilayon sa labing daling panahon ang bakuna ug nalipay kaayo siya nga nalakip sa mga nabakunahan. Yeah, I was totally shocked. I thought it would be 6 months to a year from now when I'd be getting the vaccine. So I think they're doing a great job. I think everything is a gift. This vaccine, having it today, is a gift by God. I appreciate it. I really do. Salamat. Samtang sila si Ms. Ongko ug Mr. Kalahat ang namahayag nga wala sila'y gibating negative side effects sa bakuna pipila ka minuto pagkatapos nila nga nabakunahan. Wala ra gyud, normal ra gyud tanan. In fact, ang akong blood pressure before ko gikuhaan, then gikuhaan na po ko after, mao ra gihapon siya, nag-maintain ra gihapon. Menang wala gyud epekto. Mura ra jud kog normal ra before and after, mao ra gyud gihapon. More or less mga 10 minutes pa after gi-inject sa kuha ang katong vaccine. So karon wala ko nakita nga kuan kalainan, wala ka mao gyapon. Dili kalimod nga tungod sa mikalat nga mga fake news nga nabatian sa katawhan gikan sa ilang mga tabian nga mga silingan, daghang mga Ozamiz nun ang nahadlok paghihapon nga magpabakuna. Daghan paghihapon ang wala maglantaw sa ikadulot nga mga positive effects o proteksyon nga ikadulot sa panglawas sa katawhan gikan sa bakuna. Labaw na niini ang kasiguraduhan nga dili sila magrabihan og posibleng mamatay kung ugaling matakdan man sa COVID-19 ka may active immunity naman sila nga gi-induce sa ilang lawas pinaagi sa bakuna nga ilang nadawat. Tungod niini, gidasig nila ni Mr. Brian Good, Ms. Grace Ongko ug Mr. Samuel Kalahat ang tanang Ozamiztons nga magpabakuna gayod aron kita makatabang nga makabalik na ang kanhinatong pagkinabuhi kaniadto kung magmalampuson ang gobyerno sa tumong niini nga mabakunahan ang 70% sa population para makuha ang herd immunity target. Yeah, there's a couple of ways you can protect yourself. You can get your health checked. You can lose weight, get into shape, get the vaccine, take care of your body because you need a healthy body to fight this vaccine, not just the vaccine, because there's many variants. This will only protect you to a certain extent. If you get a variant, you will still get sick, but you won't get as sick and you probably won't die because you got the vaccine. This vaccine will prevent death. It will not necessarily prevent you from getting the variant, but it will keep you alive. Sa tanan no nga wala pa nagpabakuna, encourage na ako sila tanan nga magpabakuna ta aron mabalik na nga ato ang normal nga pang adlaw-adlaw nga mga buluhaton and also makuha nato ang atong herd immunity. That way, mabalik na ang atong ekonomiya, makatabang ta sa atong nasod. Dapat lang gid nga og mahimo magpa-vaccine kita tanan kay aron makalikay kita aning problema na to ba nga sa pagsugod gid ani pag lockdown gid sa Ozamiz nangandoy man ta nga unsay solusyon ani kay murag nga hadlok bitaw ta sa una nga murag walay solusyon pero karon murag naanay to ba nga murag masulbad na gid siguro nito ani mo na nga ako nagpabaksin gyud ko muna nga akong ihawag nga tong uban nga nagduha-duha dili na ta magduha-duha anyway wala may mawala na to kundili maka baton pa hinong tag proteksyon sa atong kinabuhi may na lang nga ma-extend atong kinabuhi tuod ani kaysa ako nahibaw-an na namanggoy na nga nangamatay tuod ani muna nga maghimo ta og paniguro ba maghimo tag desisyon nga maniguro ta nga mo abil kita ani kay samtang libre pa kay nakadungog ko nga moabot ang panahon nga bayaran na ni siya mahal kayo busa basin niya og di na ta makabil niya may kung naata perminti kwarta na og maatlan nga matakbuyan taon niya kinahanglan na ang vaccination niya wa na ulahin na so mas mayo nga maniguro tadaan adisir mo ulahi ang tanan.
Sa pagkakaroon kapil na sa 3,000 ka mga Ozamiznos ang dali nga napabakunahan sa gobyerno sa pagpangulo ni Presidente Rodrigo Roa Duterte o ni Deputy Speaker Henry Sibilya Waminal sa ikaduhang distrito sa Misamis Occidental o ni Mayor Ando Waminal sa Ozamiz City nga naniniuha gayod nga maprotektahan kita sa makamatay nga virus. Lakip sa unang nabakunahan ang mga doctors and nurses and other medical frontliners gikan sa public and private hospitals, mga barangay health workers, BNS o mga BHERTs, diin sila ang atong first line of defense nga unang nakibatok para kita maprotektahan sa COVID-19 virus disease. Ang akong ikasulti sa sumala sa akong nakita og sana dungog nako sa mga balita sa TV, murag dindot kay ni siya nga pamaagi tungod kay nakita nako nga dunag sila pagbati sa mga katauhan. Supposed to be sila mga kwartahan naman, pwede rin lang magsiguro sa ilang kaugalingon, pero pasalamat ko ni Presidente Duterte nga ni kanang panggid siya ba nga doon na siya pagbati labi na namo ng mga kabos nga walay igong ika bayad kung unsa man gani maabot ang panahon, labos na naghatag sila og kasiguruhan. Muna nalipay ko, pasalamat ko hantod sa tanan nga mga kawani sa Department of Health, then dinhi sa atong mayor, no, si Mayor Ando nga usasad sa naningkamot ani labos na si Congressman. Naningkamot gid siya nga ato magin nakita ba nga nagid sila pagbati sa ato sukad pa man sa una. Nakita naman nato nga doon naging sila pagbati gani makita man nato ilang gipambuhat puros mga maayo kaayuhan para sa tanan, labi na gini karong vaccination nga ilang himo nga libre pagyud. Muna lipay ko pasalamat ko sa tanan labi na ning diri sa barangay Aguada diin gihel diri. Kamo pod sir, nagpasalamat po kunyo nga mga media tungod kay at least aware pod mo ba nga pahibalog tanan nga dapat maninguha kita nga makaabil ang tanan ani. Salamat kay sa inyong programa sir nga inyong gipaabot sa moa. Alang sa Ozamiz Today, ako si Bernal Texon. Daghang salamat Bernal. Caution tapes gipahimutang sa panimalay sa mga close contacts sa mga nagpositibo sa COVID-19 nga gipailalom sa quarantine. Mayor Ando, adunay hagit sa mga dili MOTUO sa COVID. Maripot, si Bayat Lumapas. Gumikan sa paspas nga pagtaas sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Ozamiz, ang lokal nga pangagamhanan istrikto karon nga nanawagan sa mga Ozamiznon sa pagsunod sa health protocols, ilabi na ang pagsuot og tarong sa face mask, face shield og ang social distancing aron atong mapugnan ang pagkalat sa nasangpit nga virus dinhi sa atong dakbayan. May numduman nga adunay 63 nga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sugod sa Mayo City hangtod sa Mayo 10. Butang nga nakapaalarma kaayo nga resulta sa dakbayan. Tungod niini gibalik pag-implementar sa dakbayan ang ordinansa nga magpahamtang og multa nga 3,000 pesos sa masakpan nga wala magsuot og face mask og ang wala magtarong pagsuot niini. Tuyo sa batanong mayor aron nga motuman ang uban nga mga katawhan nga nagmagahi sa pagsuot og face mask. Mahinumduman nga una nang mipagawas og pamahayag si Presidente Rodrigo Roa Duterte nga aron maproteksyonan ang katawhan, iyang gimanduan ang kapulisan sa pagdakop ug pag-imbestiga alang adto mga individual nga wala magsuot og face mask ug wala magtarong og suot niini. Atol sa pamahayag ni Mayor Ando sa katawhang Ozamiznon kabahin sa mga nakapaalarma nga resulta sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan, usa sa iyang pamahayag mao ang kabahin sa guidelines sa Department of Health nga alang niadtong nagpositibo nga pasyente sa pag-contact tracing, automatic i-quarantine ang ilang mga mahimong close contacts, dili na kinahanglan nga mag-testing, i-quarantine sila sulod sa 14 ka adlaw og ang LGU maghatod kanila og mga ayuda.
Iyang gidugang nga alang adtong mga household nga na-quarantine, butangan og caution tip sa entrance sa ilang panimalay og adunay ibutang nga marka nga adunay pizza sa pagsugod sa ilang pag-quarantine og pizza nga kanus-a mahuman ang ilang pag-quarantine. All those households nga atong i-quarantine, we will be putting this kaning caution tape, no? We will put this in their front doors with a big piece of paper, A3 size, and we will put there when mo end ilang quarantine. So, please do not remove this before May 24 because 14 days man. Sa mga balay nga adunay caution tip, nagpasabot na nga ang maong household adunay close contact sa positive patient sa COVID-19 og inyong makita nga ang na-quarantine, naggawas-gawas, i-report dayon kini sa atong kapulisan o sa barangay kapitan tungod kay aduna kini tukmang kaso nga ipahamtang sa Mosupak sa health protocols og aduna nay ordinansa ang syudad nga mopahamtang og silot alang sa mga quarantine violators. Now, kamo kung namoy silingan nga makita ninyo nga naingon ani, that means that household is a very, very, very close contact to a positive patient. That household, the people living there are supposed to be on quarantine. So, kung makita ninyo, balay nga naingon ani, dayon nay magawas-gawas, you report it directly to the police, or you report it to the barangay captain, or you report it to the nearest BPAT, or report it to the hotline. And we have an ordinance also nga katong mga quarantine violators, they will be dealt with in accordance with the law. Possibly mapriso, yes, because that's disobedience to persons in authority. By just violating quarantine protocols, yes, you can be imprisoned. Depends how long. Depends on the decision of the court, the decision of the judge. Hisayran matud pa ni Mayor Ando nga ang dakbayan sa Ozamiz karon adunay mokapin sa usa ka gatos ka household ang na-quarantine. Gumikan kay sugod sa Mayo 1 adunay 110 nga kaso sa COVID-19 sa atong syudad. Unom niini ang nakabsan sa kinabuhi. Base sa evaluation nga gihimo sa mga contact tracers sa City Health, ilang girekomendar ang household lockdown alang adtong household nga adunay close contact sa positive patient sa COVID-19. Matud pa ni Mayor Ando nga sa mokapin sa 100 ka household nga ma-lockdown pinaagi sa pagbutang og caution tip sa entrance sa ilang panimalay aron dili na sila maggawas-gawas pa sulod sa 14 ka adlaw. We have more than 100 households on quarantine. Kay we have 110 positive patients since May 1. Kanang 110 ang uban duha ka balay ang ilang exposed kay sigig adto sa balay sa igsuon or sigig adto balay sa ginikanan. That's why based on the evaluation of our contact tracers nga taga City Health, they will recommend nga this is for lockdown. So imagine we have more than 100 households on lockdown now. Kana butangan na nag-ingon anay karon to ensure nga dili maglakaw-lakaw. Nagtuo si Mayor Ando nga ang katawhan dili gusto nga mabutangan og caution tape ang ilang panimalay. Busa iyang giawhag ang katawhan Ozamiz nun nga magbantay og mosunod kanunay sa mga health protocols sama sa pagsuot og tarong sa face mask, face shield og ang social distancing tungod kay paagi kini aron atong maproteksyonan ang atong kaugalingon og labaw sa tanan, maproteksyonan ang atong tibuok pamilya. Mga kaigsunan, I'm sure inyo di mo gusto butangag ingon ani inyong balay. So be careful. Adunay hagit si Mayor Ando alang adtong mga kritiko nga dili motuo og COVID. Kanang mo ingon nga COVID is a hoax, COVID is not real. Try talking to those families adtong namatay nga unom, sukad May 1 lang. Once you are a confirmed COVID positive patient and you expire,
There will be no more last viewing. There will be no more vigil. There will be no more display of your body. Automatic, if you're a COVID positive patient, you will be buried immediately. And if you have a relative who will expire, knock on wood, of COVID, di na mo kakita, diretso na. Ingon anak kapait. Kita sa atong tradisyon, naanad ta, nga kung adunay tay kaigsuonan nga makabsan og kinabuhi, we pay our last respects. We send flowers, we go to the vigil. It's the Filipino tradition. But that tradition cannot be observed if you are a COVID positive patient. So, dili lalim. Emotionally, psychologically, and of course, physically. Alang sa Ozamiz Today, kini si Buyet Lumapas. Daghang salamat, Boyet. DepEd, case-to-case basis ang pagtutok kalabot sa mga plano sa pagpatuman sa face-to-face learning. Kaimportante sa edukasyon alang sa kabataang Pilipino. Gipasabot ani ang report. Kaya ang ginagawa namin talaga yung sinasabi natin na case-to-case basis, no? Oo. Para maka-face-to-face, kailangan case-to-case. Kaya talagang isa-isa. And we rely on the reports and the assessment of the regional directors, the superintendent. And crucial ito, I think it should be emphasized. What the local government says is very important. Case-to-case para maka-face-to-face. Kini ang papaklaro ni Education Secretary Leonor Magtolis Briones kalabot sa mga plano sa Department of Education kabahin sa pagduso sa face-to-face learning modality taliwala sa Gipatuman karon nga blended learning approach tungod sa padayon nga hulga sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kini ang pagpasabot sa kalihim atol sa gipahigayon nga EDUKASYON, Edukasyon at Solusyon Virtual Regional Visit ni Secretary Briones Rion Diaz bag-uhay pa lamang nga nagtuki sa pinakaulahing kahimtang sa distance learning ug uban pang mga programa ug aksyon nga gipatuman sa DepEd dinhi sa rehiyon. Gipasabot ni Secretary Briones nga nagkalain-lain ang level of risk sa matag probinsya hangtod na sa barangay level. Kini base usab sa assessment sa IATF sa matag LGU, probinsya, syudad ug mga munisipyo. Pananglitan sa National Capital Region kun NCR ug uban pang mga probinsya sa Luzon, kinahanglan gayud ang pag-amping tungod sa taas ug paspas nga pagdaghan sa mga kaso sa COVID-19. Samtang daghang mga area sa ubang mga bahin sa nasud ang dili sama kataas ang risgo. Sa mga areas nga ginamonitor gayud sa IATF, gipasabot ni Secretary Briones nga dili gayud nila tubangon ang risgo sa face-to-face learning. Apan sa ubang mga bahin sa nasud, magdepende kini sa risk assessment sa IATF ug sa mga LGUs ug ang desisyon usab sa mga ginikanan. We cannot just make decisions on NCR, but the rest there are places where you have maybe even zero levels of COVID. Pero tanawon po natin, are the parents willing? And there are places also, you'd be surprised, where barangay officials mismo, local governments mismo, they write us and say, they're saying, we want face-to-face, we want face-to-face. Gipasabot sa kalihim nga daghan usab nga gusto nga mabalik ang face-to-face learning tungod sa papel nga gidula sa maginikanan sa maong arrangement. Sumala pa ni Secretary Briones, daghang maginikanan ang limitado ang panahon alang sa pagtudlo sa ilang mga anak tungod sa trabaho. Rason nga kinahanglan nga tagdon ug atimanon ang mga plano sa DepEd on a case-to-case basis. Gidugang usab sa Secretary nga bisan paborable alang sa face-to-face learning ang usa ka lugar apan kung dili mosugot ang lokal nga pangagamhanan dili usab makapugos ang DepEd. What the local government says is very important. If local government says bisan og favorable ang assessment of, if they do not agree and they say na we don't want the risk, then we cannot force our way in, because after all it's their we are in their territory. We cannot march into their house and insist that we camp there. Oo.
kung they will not encourage it. So that's how it is. Sa pagkakaroon, regular ang Regional Management Committee kon MANCOM meeting sa DepEd aron matutukan gayud ang sitwasyon sa matag rehiyon. Pagpasabot ni Secretary Briones, nag-amping gayud sila apan importante usab ang pagtagana sa hustong edukasyon sa kabataang Pilipino ug ang pagpadayon sa pagka-competitive sa mga estudyante sa nasud batok sa ubang mga estudyante sa tibuok kalibutan. Ang main natin dito talaga DZL is we want to continue education. You make a child lose for 1 year, then that child is behind by 1 year relative to the other students. We have to, in a sense, also be competitive with the other schools and update. And the ambassadors also, DZL, from the other countries keep on visiting us, telling us what is happening in the respective countries and what they are doing. And you can appreciate how difficult it is for us. It's a very difficult challenge, but walang atrasan. Taliwala sa nagkadaghan nga mga kaso sa COVID-19 sa mga empleyado sa LGU, City Council may pahigayon sa virtual session. May balik alang sa report si Boyet Lumapas. Mayo 11, 2021, Martes, ang adlaw sa regular session sa Konseho ning Dakbayan sa Ozamiz og tungod sa paspas nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa mga empleyado sa lokal nga panggamhanan sa Ozamiz nga adunay 63 nga kaso sulod lang sa tulo ka adlaw sugod Mayo City hangtod Mayo 10. Tungod niini ang regular session sa Konseho pinaagi kini sa virtual session. Kumpleto ang mga sakop sa Konseho atol sa Zoom regular session sa pagpangulo sa presiding officer niini nga si Vice Mayor Simplicia Bebeneri. Ang unang agenda sa ilang gipahigayon nga Zoom session mao ang kalabot sa supplemental budget sa Barangay Baybay Triunfo. Sunod nga agenda mao ang DILG memo kalabot sa IETF Resolution number 112 on vaccination. Sunod nga ilang natuki ang kabahin sa General Fund o Trust Fund as of February 28, 2021. Ang kabahin usab sa Clarificatory Ordinance on Multipurpose Building sa Barangay Lamaan. Sa PCL Matters, kabahin kini sa ulap kon Union of Local Authorities of the Philippines dialogue between the COMELEC. Diin partisipante niini ang PCL. Naghisgot kalabot sa 2022 national and local elections. Sa ABC Matters, kabahin usab kini sa ipahigayon nga provincial consultation meeting on the National Liga Forum Program and the creation of Sustainable Barangay COVID Prevention Program. We proceed to letter D, messages and communications. Number 1, DILG message dated April 19, 2021 with subject dissemination of IETF resolution number 112, series of 2021. Honorable Sir, I recommend that this DILG message be just duly noted in the records of City Council. Honorable Sir. It has been manifested by the Honorable Majority Floor Leader that this DILG message dated April 29, 2021 with subject dissemination of IETF resolution number 112, a series of 2021 be duly noted. But in the meantime, Honorable Sir, we ask the President of Honorable Sabido, he might have some matters concerning the PCL, Honorable Sir. May we hear from Board Member Honorable Sabido, Honorable Sir. Honorable Sipido, you are now recognized by the Chair for PCL matters. Thank you, Madam Chair, and thank you, Majority Floor Leader. For PCL matters, Madam Chair, yesterday there was a dialogue between the ULAP, the Union of League of the Philippines, and wherein the PCL has participated, the dialogue between ULAP and COMELEC, and the PCL officer, National Chairman Danilo Dayanghirang, has forwarded to
to our group chat the contents of the details of the presentation of COMELEC, wherein I'm going to share it to you to our group chat also, Madam Chair, for the information of everybody regarding COMELEC and then 2022 election. Thank you, Honorable Sibido, for your vital information. Noted by the Chair. We'll take up now, Honorable Chair, the addendum which we inserted a while ago, referring to ordinance, an ordinance clarifying various ordinances on expropriation cases which we filed in court, Honorable Chair, against a body was able to obtain a soft copy or hard copy of this clarifying ordinance, Honorable Chair. This would clarify previous expropriation ordinances to preclude any confusion from any party as to the extent of the project, which is as intended by the GAA or General Appropriation Act. It refers to the multiple buildings cluster, because we intend also to add in this project other amenities such as the daycare centers, covered courts, and other buildings, Honorable Chair. So we need to clarify our various ordinances for that purpose, because our various ordinances only mention housing project or settlement, Honorable Chair. So this will clarify the various doubts that may arise later on, Honorable Chair. So to explain further, we are invoking Public Act 10752 in our expropriation cases filed in court, while some critics would say that it's not in accord with the Public Act 7279. The law which governs housing projects which are being executed by the National Housing Authority, NSA. But we do not use that law, the Public Act 7279, but the Public Act 10752, the new law, Honorable Chair. So to avoid any confusion, that's why we are making this clarification in our ordinance. In the meantime, I move for approval of this ordinance for the first reading with distributions, Honorable Chair. And I will explain in a second reading if there are questions from my colleagues, Honorable Chair. On joint motion, Thank you. Thank you, Honorable Majority Floor Leader. As being manifested clearly by the Majority Floor Leader, this ordinance clarifying ordinances numbers as being reflected here, I believe that everybody must have a copy. So there's a motion from the Majority Floor Leader to approve on this ordinance, clarifying ordinances of this particular project as being clearly manifested by the Majority Floor Leaders. Motion approved on first reading with reservations. Thank you, Honorable Chair. Due to the urgency to make this clarification on our various ordinances of expropriation, Honorable Chair, I move this motion to approve this ordinance for second and final reading within the internal laws, Honorable Chair, on this motion. And I am open now to any inquiry from my honorable colleagues regarding this clarification ordinance, Honorable Chair. Before approval. There's a motion from the Honorable Majority Floor Leader to pass this ordinance for the second and final reading as being manifested by the Majority Floor Leader. Should there be any questions, the table is ready for your questions or query. Hearing none, motion approved
on the second and final reading, waiving the internal rules. For ABC matters, Honorable Okdor, you are now recognized by the Chair. Thank you, Honorable Chair. Thank you, Majority Floor Leader. My office received communication letter from our National President of Liga ng mga Barangay, Honorable Eden Chua Pinida, inviting all punong barangays to include secretary, barangay treasurer, SK chairman, and other barangay officials to attend this emergency provincial consultation meeting on the National Liga Reform Program and the creation of a sustainable barangay-based COVID prevention program, which will be held in Butuan City, Honorable Chair. And these are the organized 5 clusters for this event. The cluster of Ozamiz Occidental will be scheduled on May 20 to May 22, Honorable Chair. But this invitation, I already referred this invitation to our Honorable City Mayor, and our City Mayor will try to contact the Regional Director of DILG, since this invitation letter is being approved, and the DILG presented has with no objection for this event, Honorable Chair. So as of this moment, Honorable Chair, the Liga ng mga Barangay, Ozamiz chapter, is waiting for the remarks of what will be transpired on the communication made by our City Mayor to the Regional Director of the ILG, Honorable Chair. Thank you, Honorable Doctor, of your information. Considering in the advent of this pandemic that we are trying to suffer now, this COVID, I believe the Honorable Mayor will never say no in the attendance or holding of this very important consultation on the COVID matters, so that we can also react what to do in our province and in our city. Yes. So thank you for your information. That would be on May 20 to 22 to be held in Butuan City. Okay? In Butuan City, Honorable Chair. Yes, Honorable. Okay. So thank you. Information, Honorable Doctor. Alang sa Ozamiz Today, kini si Buyit Lumapas. Daghang salamat, Boyet. COVID-19 variant sa India nakasulod na sa Pilipinas. Aniyang mga detalye. Gikumpirma sa Department of Health adlaw nga Martes, Mayo 11, 2021 nga duha ka mga kaso sa COVID-19 variant sa India ang na-detect na dinhi sa Pilipinas. Ang mga natalang nga kaso sa ina-infect sa India variant sa nasud, duha ka mga lalaking OFWs. Usa ka 37 anyos nga lalaki gikan sa Oman, samtang ang usa 38 anyos nga lalaki nga miabot gikan sa United Arab Emirates. Kini ang pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Tungod kay diretso sa quarantine pag-abot sa nasud, walay na-detect nga close contacts ang mga pasyente. Gipahayag ni Vergere, wala usay natala nga travel history sa India ang duha. Una nang nagpatuman sa travel ban sa mga pasahero gikan sa India ang mga otoridad sa nasud hangtod Mayo 14 aron mapugngan ang pagsulod dinhi sa maong variant. Kini nga variant ang giingon nga hinungdan sa pagtaas sa mga kaso sa India nga may resulta sa pagkahagba sa healthcare system sa maong nasud. Kasamtangan usab nga gipatuman sa Pilipinas ang travel restrictions sa mga pasahero gikan sa Bangladesh, Pakistan, Nepal ug Sri Lanka. Ang India variant ang usab giila nga double mutant tungod sa presensya sa duha ka mga mutations sa spike protein sa virus nga naghimo sa pagsulod sa virus sa lawas sa tawo nga mas dali ug sa mas paspas nga pagkalat.
Ang B1617 ang may pipila ka mutations nga naglakip sa E484Q ug L452R. Ang unang mutation, ang E484Q, nga susama sa E484K nga gitawag EEC, ang gitawag usab nga escape mutation tungod nga tabangan niini ang virus sa paglusot sa immune system sa lawas. Ang usa pa ka mutation sa India variant, ang L452R, ang nakita sa usa ka pagtuon sa California nga usa ka paspas nga spreader. Ang India variant ang gi-categorize sa World Health Organization nga usa ka variant of concern. Ang India ang nakatala sa pinakataas nga mga bag-ong kaso sa COVID-19 sa matag adlaw sa makalilisang nga second wave sa mga infections. Ang mga kaso sa India ang miabot na sa kapin sa 22.6 milyones, samtang kapin sa 246,000 na ang namatay. Wala pa nasuta kung pila niini nga mga infections ang nalambigit sa double mutant variant. Ang Ozamiz Today atod kanato as a public service feature sa Asenso Ozamiz Music Channel ug sa LG Ozamiz pinagi sa pagdumala ni Mayor Sancho Fernando Ando Uminal. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages, Mayor Ando Uminal and Asenso Ozamiz Music Channel, and please subscribe to the official Asenso Ozamiz YouTube channel. Sa ngalan sa kintibukang AONC News Team, Dazil Humuatikson, daghang salamat. Asenso Ozamiz. Go, go, go! Segundo Distrito, padayon sa pag-asenso.